Guys, mamahaw na ta guys man eh. Naluto naghang sopas mo rin yung pamahaw. Guys, welcome back to my channel, and for today's video guys, magluto ko og pamahaw na mo, magluto ko og sopas. Diyo guys, mo ni ang chicken. Sa mga mga ingredients niya guys, kanang hinimay nga manok, ibap na natay repolyo og wala guys, panggisa, hinja, carrots. Ano ni ito itong paglagaan sa manok. Ang ito ni sabaw. Kalimot dahil ko din na nakil pagbutang sa
Luto na guys. Ito nang i-off di ay. Hindi guys, mamahaw na ta guys ngayon. Naluto na ang sopas, meron na yung pamahaw. Amo guys, inside yung mga pamahaw. Pura day ko isa kay ko ang kauba na tupa. Nandiyan guys, sa paliud to, di ako magluto kay magkuhan mo lamang balito daw ang sundan gabi yung luto na kami. Nandiyan magdali ko kay magdali-dali day ko kay kuan. Ma-report ko sa kwarto ni Busing. Diya. Kuan man na si Diya, kada buntag man mo simba. Nagmagsimba sa TV, nagman. Iya pa si Diya mga jug pagkaon. Gahapon, kuan kami mag-garden kay luyag diyang garden na may putol kay sagad sa pag-pandemic isa nakatuig kapin wa na sila nagpasud og hardinero diya mong plano gahapon na akilig na mag-gardening kami diya mamantong giandaran si Jang nervous mahadlok man si Jang ug si Jay kauban sa Jang kwarto malagin ang nahunaan guys banga bisag ning sa kaka kwartaan ninja kay bisag sa kabuk anak sa imong kiliran murag para na ako marag luoy pud ba nga wa si Jay anak na nasi dang kiliran nga ingana na Jay edad kamera puro ka na siyang tiguwa nga guys di pa na si Jay nga para na alagain o anak si Jay maligo bastog pa man si Jay kana na lamang kuan nasa Jay anxiety. Hindi. Harap po na siya kabuutan. Kami pasagdan rami. Yun may parsuban na. Kuwan. Maglimpyo mi dili. Pwede di na malimpyo. Pwede po mulimpyo. Basta ang importante dyan. Nga mga samang trabaho.
makakuan ni maka-prepare niyo ka ng medical supplies kay naman dari nakabutang na may mga room dari nga kuan nagilang mga medical supplies. Hindi.